Basta motoron. Lagi? Mo na bisa usang lagi. Ikan isa. Masang na po niya kaya mo kasi na mo motor basag ya tirada na. Mo sa ila Gusto man. Okay ra ikaw. Apa motor lagi ba? Bila man eh. Wala si kanhan ron ni Brad. Ha? Si kanhan ron eh. Yawas mo. Bibay. Lagi? Bay may ato ba? No. Tungi mo kuya ba? Sinigan ba? Tuwik sa ko. Ay. Ano man? Dabong ni mo dre. Bulag yan. Kamatay na kita ka pilipay. Ano man? Sa Sa? tay Magallanes. Uy. Lahi na pa yun. Pati tignaw ni uli layo kay Yatay. Na ano gula. Uy, ba ni Judard bay? Kasi kami bayan. Wala mo to boring gusto ko tapo. Wala ako ato Brad. Manamo ka to. Namo na ron. Basta ma-ex na gali. Wala vulgar na. Wala na nanan. Pero katong, uyab pa. Basta kung mag-short-short pan, gusto ikaw na makita sa kwarto. Sa amin na. Nagbulag din eh. Tapos grabe kayo sir. Makita kasi yung gabi. Nakita na mo. Nakita kami. Uy, gusto rin ko. Junard. Wala nang niyatog. Bati kay Gipuli ba? Pero katuluon si mong tsura. Agoy. Matay na. Warang gupuhon. Nakitawan. Nakitawan. Yan eh. Tapos alam mo siya na kadi ko itong Lord, yung gamay. Yes. Ulawan sa dala. Ay. Mo natin. Sa magkano nung itagaglayin na natin ko na si Junard. Di ko tubo kay Kuan. Daw. Nagka-istorya na mo? Tapos, dili ra kay gabihan ako naging katuwanan ako na natin tagalay. Lahi yung Kuan bay. Lahi ka ng lalaki. Na. Kabuang. Ya tapos Ato rin itong bayaran. Na. Pagka kami ato Brad matay. Kiman. okay na po, okay. May balaan ako na yung ato lagi. Nagbulag lagi ako. Nakabula pa ka kung sa mini sa okay. Wala. Wala gani. Ongoing kiat. Sa okay, muna siya. Ongoing kiat. Wala pag okay kay ano, okay. Ongoing kiat na. Nya Brad. Ya tapos, isyo na kayo siya. Kato na si Higan ay bay. Nickbag ba na silang bukid ay? Nipimong bagets. Kabuang. Mayroon po day pero makita doon sa Gwapa, sexy. Pero ang tingnan ko bay. Kuya, ulit itong moto yung pangwartan niya day. Hanap din sila yung laki ron Brad. Ako gabi ka dito. Nya. Kambasin na, siguro murag katuluon kasi yung itsura ni mo no. Emergency po na eh. Emergency ka. Kabuang. Emergency ka ano, murag pila ko ba, murag bago ito nag-renew. Kaya wala may choice, murag magtupo. Itsura. Apiki siguro to siguro. Kabalo na ka to, mo nang ikaw no, kumpensa kay katungoy mo kuan ba. Wa mo gijik no. Dapat pag pungit mo, dapat nangita ka gilt card na color pink. Wa lagi kay violet hindi mo kita. Right on pink yan ka tara. Pink mo na yan. Di ba? Pero sayang kita mo uyab, gwapa mo ito. Sa umlan ba pa Brad, hindi pabilin. Mo ko lagi, pero mo na uso ron. Saka panahon na ron, ay napanguyab, dito tiraha. Ano na uso, hindi na kailangan. Ay nagasugas to dito na. Gani. Ito man ya, mo to pa kita ginawa kasi wala. Kusang sinigan nga. Iya pa ni Junay ganun, pagpulong po ni Junay. Kuya kay spotting, kay grada, yung pang-aktor. Mura man to. Kasi ka-driver lang, layo lang kasi mo. Ang itsura gano'n, katulungan na si mga itsura. Emergency po dahil. Emergency ka nito, emergency kayo. Emergency call. Pastilanan. Bye-bye. Ay pa rin, mangutok kayo muna, kabisamis pa rin. Dili ko biyaan, amin Brad. Ay, sis, nala, di biyaan, di ka mamiya. Kita na po. Ha? Kita na po, kita may biyaan. Na po na. Pero, okay kayo ba? Masingin mo ni bligya-bligya or di ka gusto mong gamit na rin. Pwede ako ato. Pohon. Pohon Brad, okay. Kaluyan sa Ginoo. Kaya pag walang yun ni Migan, mga pila na chicks na spell eh. Magkubag ko pa ulit sa kuha Brad. Anong pang Pila ka chicks ang lakay eh. Pila ka chicks Brad. Wala Brad eh. Ha? Wala pa na ulit basta. Wala pa ka 20. Yung gani Brad. Oh, yeah. Tapos, sad nice ko kayo. Kaya ka to lang. Asa man ka Ako ninungag dito sa kwarto, no? Paeg na ron. Wala sa tubig to. Basta kay sinigan tayo. Tabi ka na. Dito sa mga kaya ako ninungag.